hapon, mayong gabi, mayong buntag. Atong basahon ang 1 Juan 3:17-18. Ang 1 Juan 3:17-18 nagkanayon nya kinsa may manag-iyag magabutang nya imong makita ang imong igsuon naas kawaladon sa panginabuhi dinis kalibutan. Ang pangutana, nagpabilin ba ka sa gugma sa Dios? Kung miingong kag oo, nagpabilin ka sa gugma sa Dios, nakita ba nimo nga nahatagan nimo pagtagad imong isikataw sama sa piniling nasod sa Pangulo nga mo gitutukan sama sa Dios sa langit nga nagtutok nahatagag pagtagad ang mga tao sa panginabuyan? Tubagang pangutana, kung tinuod kang oo, yes,